The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. The next few moments are devoted to silent prayer. You have the privacy of your priesthood. Ang imong kapilian maong paghingalan, pagkumpisal, kung gikinahanglan man, to ensure the filling of the Spirit for the perception and metabolization of Bible doctrine. You also have the opportunity sa pagpapas sa tanan, except concentration, pagpapas diha sa imong pangisip ang mga sala nga imong nabuhat, og aron kini masiguro nga ikaw makapunting sa imong pagtagad ngadto sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug alang kanimo higala nga wala pay Kristo sa imong kinabuhi, dapit ka sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluwas aron ikaw maluwas, o ikaw makasalmo to sab sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magampo ta. Magampo ta. Heavenly Father, because we belong to Thee, we have the right and the privilege of fulfilling the function of our priesthood by listening to the teaching of your word. We recognize, Father, that our growth, our orientation to life, our understanding of your plan, your purpose, your design for each one of us is based upon the constant, daily, consistent assimilation of your word. We recognize, Father, that there is no substitute to your word, that there is no capacity for our life that can be counterfeited apart from what we have because of Thee. Thank you, Father, for your faithfulness. We thank you for providing for us this portion of your word. May God, the Holy Spirit, now sanctify us to the nourishment of our soul, for we ask it in Christ's name. Amen. Mayong adlaw sa tanan, o ganiyan na sab kita sa atong pagpadayon, pagtuon sa pulong sa Dios. Nagapasalamat kita ang tanan sa Dios sa iyang paghatag kanato og lugway sa atong kinabuhi. Gipalungtad pa kita hangtod ni higayuna, yatagan ta niya og kaaskil sa lawas, sanag ang atong pangisip, o kita nagaginawa pa, gipabuhi pa niya, all because of God's mercy, love, courtesy, and grace.
We don't deserve it, we don't earn it, we do not work for it. Karon magpadayon kita sa pagtuon sa atong tun-anan nga bahin sa mental attitude dynamics o atong gituan nga mahuman nato kini karon og okay, unas tanan atong labason sa atong panumduman ang atong nang gipanghisgutan nga areas of mental attitude. Ang una niadto mao ang worldliness, pagkalibutanon sa atong pangunahuna. Ikaduha, inner happiness, sulod nun nga kalipay. Ikatulo, peace or confidence, kalinaw o masinaligon. Okay? O ang ikaupat, stability, ang pagkaligon sa imong panghunahuna. Now, as we have said already, mental attitude is the function of human thought. And emotion has nothing to do with our Christian way of life. Way labot. Ang pasabot, nga way labot, nga dili ka na mo ibasihan sa atong pagkinabuhi ingon nga mga magtotoo. Kay di man magpasabot nga di na kita mo gamit sa atong pagbati. Ang buti pasabot, dili na ito na pakadak-an. Ang atong pakadak-an mo, ang atong huna-huna, nga punon ka na to be saturated with divine viewpoint, panghuna-huna sa Dios. Kaya ang ato nang naibawan nga emotions right function is to simply appreciate. Diba? O ato sab nga na tunan nga a believer controlled by emotion is a failure in life. Pakyas gyud siya. Negative believers use emotion, therefore they can never be winners in life. Dili gyud. Stability, the fourth area of the mental attitude, is explained diha sa 2 Timoteo 1:7 nga nagaingon, for God has not given us a spirit of fear, but power and love and a sound mind. Kay ang stability is a direct result of peace. Mao kanay gisangputan sa kalinaw. You see, worry and fear is the opposite of stability. Diba? Ngano man? Because the believer is making emotion as his boss. Mo iyang gihimo nga amo. You see? And every time you allow fear to come into your life, imong tugutan ng pagkahadlukan o pagkahadlok diya sa imong kinabuhi, ikaw ingon nga magtotoo, wa magapuyo diha sa imong wa magakinabuhi sa espirituhanong pagkinabuhi. Wala. You are not living the spiritual life. If God is with us inside the divine atmosphere kanang buot pasabot or feeling of the Holy Spirit, kay mao man kanay mahitabo sa usa ka magtotoo nga nagapuyo diha sa operational divine atmosphere. He is filled with the Holy Spirit, napunan siya sa Espiritu Santo. So therefore, ang bersikulo na ingon, if God is with us, who can be against us? You see? Now, in fact, na may bersikulo nga nagaingon, we live by faith, not by sight. Kita kinabuhi pinagi sa pagtuo, dili sa unsay atong makita. So, ato sang labason sa atong panumduman, ang usa sa mga dagkong mga prinsipyo nga kinahanglan atong barugan mao kini, live and learn or learn and live. You see? Papilion ta niya na. Live and learn. Okay? Pag kinabuhi, unya, kat-uni. Mao kanay una. Ang ikaduha, kat-uni
and then kinabuhiya. So, unsa may wrong way or right way? Well, the wrong way is to live and learn. That is the wrong way. But the right way is learn and live. Unya papilion gihapon tanyana. We have the choice. Now, ang kahadlok, fear, like what the disciples experienced while they were in the boat, uban sa atong Ginoong Kristo, mao kini ang opposite of faith. Faith, as we have seen in Hebrews 11:1, is the substance of things hoped for and the evidence of things unseen. Mao kanay giingon diha sa Hebrewanon 11:1. Ako malikon, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things unseen. Now, remember, there are two kinds of believers in this world. Losers and winners. Ang mga losers are those who fear and worry. Ang mga winners are those who have faith. Pistis. Mao kana ang Griego nga pulong sa faith, pistis, P-I-S-T-I-S. So, mao ni ang duha ka klase mga magtotoo, losers and winners. Now, nasayo naman ka, when we fear, when we worry, kita nakasala. Ngano man nakasala man kita? Well, in the list sa mga sala, na kana, latid ka na diya sa pulong sa Diyos. Na kung ikaw na balaka, nakay ka balaka, nakay kahadlok, then ikaw nakasala. Because dili man magkakuyog kining kabalaka o pagsalig, right? If nabalaka ka, huwag ka mosalig. Apan kung nagasalig ka, dili ka mabalaka. Musta? Just as simple as that. Kung imo ka ng, if you try to figure it out, you see? So, moto, ang kahadlok nga sama niya itong sinati sa mga disipulo, samtang dito sila sa, nagasakay sila sa sakayan, uban kang Ginoong Kristo, mo kato'y opposite sa faith. Now, faith is needed when we face any storms of life. Gusto? Ang pagtuo, mo gikinahanglan nato. The protocol plan of God is a life of courage. Timan ina. Ang protocol plan of God is a life of courage. The execution of the protocol plan of God is learning courage through metabolized doctrine. Kini nga ito bang ginabuhat pagtuon sa pulong sa Diyos adlaw-adlaw? Mao kini ang pagkat-on o bahin sa kalig-on. Okay? Kalig-on, kaisog, pinaagi sa paggamit nimo sa metabolized Bible doctrine. A believer can only acquire courage through learning the protocol plan of God and using the 10 problem-solving devices. Mora. Now, nahinumdong ka man sa spiritual skills nga itong hisgutan. Una nini, rebound. Ikadua, spiritual momentum. Ug ang ikatulo, ang paggamit nimo sa 10 problem-solving devices nga tagana o gihatag sa Diyos kanato. God has provided all this. So, grasya ang tanan. Ang pag-rebound, ang pag-kumpisal, grasya. Unya, ang imong pagpadayon sa pagsibog sunahan sa imong Kristuhanong pagkinabuhi, spiritual momentum, grasya. O ang ikatulo, ang imong paggamit sa napo ka mga solusyon sa mga suliran nga sangkap sa Diyos kanato mga magtotoo. Now, stability of mental attitude leads to stable emotion. Natay ligon. Ang atong pagbati, ligon.
remember, nga dunay mga magtutuo nga, well, magkatawa mga tanining believers nga moingon, why did God let this happen to me? Kuna na sila'y giatubang nga mga suliran sa kinabuhi. Mo na gitawag sa mga balaknon nga gihadla sa mga gumunhap. No. Now, mo bitaw niyang sagad nga masulti gyud sa usa ka tao o ingnon ta. Well, mga magtutuo mismo. Nga way lagi doktrina, nga way pagtungod sa pulong sa Dios, kung nanay mo hapak sa ilang kinabuhing mga suliran, mga problema, ginagmay ba o dinagko, moingon dayo, why did God let this happen to me? Why me? Why now? You see, they're making God unsa a liar kung ila kanong ingnon moingon sila niya na. When a believer asks this question, that means he is not yet mature in the area of spiritual adulthood. Wa pag yun siya makaunsa, kabot niya ng tumong sa matag magtutuo nga mong espirituhanong pagkahamtong. Okay? Na mo to, akong reviewon na sa itong areas of mental attitude, worldliness, inner happiness, peace or confidence, ikaupat, stability, ligon, dili na matarok. So, mo kini ang giingon usab sa 2 Timoteo 1:7, for God has not given us a spirit of fear, but power and love and a sound mind. So, if a believer fears, kung naa siya'y pagkahadlok, then he does not fulfill the plan of God. Dili. Where does fear come from, be? Diyan magyugikan. Unsay tubag nini? From our mind, of course. Di ba? Gikan sa atong panguna-una. Apan kun ang usa ka magtutuo nahibaw, nakakaton, nakabarog na, he knows God's word and believes and applies it, then fear flies away from that believer. You see? Mora na'y tambal nga maunsa. Kanang imong ma-drive out ang fear, ang kahadlukan. Daghan mga nato mga hadlukan pa. You see? Sa imong pagbati kahadlok, then that means nga wa pagyud ka di ay tungtong na ng ang sa espirituhanong pagkahamtong. Kaya spiritual believer, di na siya mahadlok. Boy, no, napay tingali mo yung ka nga, di man nakalikayan. Well, there's no such thing as di kalikayan. Malikayan man yun. Malikayan ni mo na. Ang Diyos naghatag og paagi nga malikayan ni mo kana that you can get rid of it. You see? Mabuntog ni mo kana. Kay weakness man na sa mga believers. Ato ning kaluyahon. You see? Kung nalukop na ang imong pangunahuna sa pulong sa Diyos, divine viewpoint, ang huna-huna ni Kristo, then fear flies away. Fear and spirituality are mutually exclusive. Okay? Dili man na sila magka-sagol, dili sila magka-uyon. Spirituality and fear. When we fear, we are not spiritual. Di man na. When we are spiritual, we do not have fear. Just as simple as that. So, as believers, let us not be surprised when testings come to our life. Why? Because that's the time, that's the very opportunity to apply God's word in our life. You see? Kung naanay mo hapak ka na itong mga suliran, mga gumunhap sa kinabuhi, mo nagingon lang hadla sa kinabuhi, then, ayaw na katinga nga moabot na. Kay moabot bang yun na.
That's the time, the very time lagi, the very opportunity to apply paggamit sa pulong sa Dios diha sa imong kinabuhi. So we can see here nga ang usa ka magtotoo nga way doktrina, nga way pulong sa Dios sa iyang kalag, cannot live and execute the protocol plan of God. He just cannot. Di gyud. Bisag unsaon na niya paningkamot, kaya di man gyud nimo paningkamutan usab. You see? Kaya di nimo mapaningkamutan ang grasya. Kining atong gipangisugutan, grasya. Gusto? Grasya kini. So, makita nimo diha nga kita gikinahanglan ang pagkaton, pagtuo, pagdawat, pag-apply sa pulong sa Dios aron kini mabuntog kining unsa. Matagbo nimo bisag unsa pang matang sa suliran sa kinabuhi. Kaya naagod 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Dios. Unya sa pa may imong ikapangulipas nga naaman. Nga wa man ka mo gamit. Wa ka mo gamit kay wa man po ka kaybaw. Nganong wa ka kaybaw? Kay negatibo ka man. Isi mo ragod na. Anharagod na mo sangko ka na sa imong pagka-negatibo. Wa man kay magamit kay wa man ka magtuon sa pulong sa Dios. So kini pag inunta paghagit kanatong mga magtotoo nga niya ang grasyang gisangkap sa Dios alang sa kaayuhan nato for our own benefit. You see? So, akong balikon nga we can see here that a believer who has no Bible doctrine cannot live, cannot execute the protocol plan of God. He just cannot. What therefore is the advantage of a believer who has Bible doctrine? Unsa may kabintaha, unsa may bintaha sa usa ka magtotoo nga naay doktrina nga nagagamit niini. Tubag, he has a sound mind, he is consistent, he is rational, he is strong and stable in life. Nana, di ka gusto na? Kana mo ihatag o maangko nimo sa panahon nga imo nang gamiton ng pulong sa Dios. Doctrine works. Apanapay daghang mga magtotoo gani mo doctrine does not work. It works. God says it works and He promises that it will work. Only one must way. You see? Wa man ka lagi unsa abot pagyud na ng spiritual unsa maturity. You see? Spiritual adulthood ang area niya na. So your courage depends on your mental attitude. Salmo 112:7-8, Psalm 112:7-8, he will have no fear of evil. His heart is steadfast, trusting in the Lord. His heart is secure, etc. Now, why is it in his heart? Nga naman. Because that's where we find metabolized Bible doctrine circulating in the stream of consciousness. That's why. Again, ang function sa emotion in life, emotions function in life is as a responder, not an initiator. You can enjoy emotion once you reach the area of spiritual adulthood. But again, akong balikon, ang emotion why labot kini sa imong espirituhanong pagkinabuhi. It has nothing to do with your spiritual life. You still are content with whatever you have in life. Kontento ka. Be it prosperity or poverty. Kaharuhay man o kapaitan man, kaya nimo. That's contentment. That's capacity in life.
Your emotion responds to your mental attitude and not to the circumstances of life. Why? Because of your capacity. Tungod sa imong katakos. Kaya ikaw ugmad na niya ng imong personal nga pagkasayod sa imong dadangatan, personal sense of destiny. Thus, ikaw nagasugod na sa pagkinabuhi in the light of eternity. Ayaw na kalimti. I repeat, you are now developing your personal sense of destiny. Therefore, you are now starting to live in the light of eternity. 2 Corinthians 8:12 says, if there is first a willing mind, it is accepted according to that a man hath, and not according to that he hath not. Naon sa ibut pasabot niya ni. This means that of a believer is willing to give, although he has nothing to give, that is accepted by God. This is what goes on in our right lobe. Tuong bahin sa atong pangunahuna. Now, of course, kining bahin na po ni sa paghatag, giving. True biblical giving is a mental attitude. Mao naibut pasabot na kung kaniha paingon nga kining giingon sa 2 Korinto 8:12, for if there is first a willing mind, it is accepted according to that a man hath, and not according to that he hath not. Kini nagpasabot nga kung ang usa ka magtotoo na siya'y kanang pagkadasig o willingness to give, bisan to dugwa siya'y ikahatag, kana madawat sa Dios. Kay it is what goes on sa atong right lobe. Pananglitan, ako kang tagagihimplo. Kanang panahon sa paghatag o sa offering sa simbahan. Sa imong kaugalingon, wa kay kwarta, wa kay nadanga kwarta. Okay? So, kahatagon ka, ang bot pasabot na kay willingness to give. But you have nothing to give. Kaya wa makikwarta. Way so na imong bulsa, apan ang imong willingness na mismo, kadto mo'y accepted by God, madawat na sa Dios. Kay samar kang hinghatag. It is a mental attitude, manggod. You see? Nasa itong panghuna-huna. Ang imong willingness mo apa sa Dios. Dili kay ang imong paghatag, ang uban niya mo hatag ilag dinagko gyud. Ya, ang uban pag mo hatag, pakita gid niyo sa mga church goers diha nga dako hong hatag. Dili na mao. It is the willingness inside you diyan sa imong sulod. 1 Corinthians 16:12, upon the first day of the week, Sunday, let each one of you put aside a sum of money in keeping with his income, saving it up, so that when I come, no collections will have to be made. Kinsa nagsulti nini? Si Pablo. Paul here means to say this. Mo niyang buti pasabot. Before I come to your congregation on Sunday, have what you collect ready to give to the ministry for its service. 2 Corinthians 9:7, 2 Corinthians 9:7, so let each one give as it purposeth, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. Mo kanigingon diha. Now, kining giving, in tukbil naman kita nining giving, this is the basis for grace giving. Okay? If you give out of love to the Lord, it is acceptable by Him. Out of love. So,
O ito gingon sa 2 Corinthians 8:12 nga itong kutlo di padugay. For if there is first a willing mind, it is accepted according to that a man hath, etc. Now let me repeat. Giving is a mental attitude. So, gigi-review na pod sa atong gipang take up ng areas of mental attitude. Ang una, worldliness. Ang sa ikaduha, inner happiness. Ikatulo, peace and confidence. Ikaupat, stability. Ikalima, giving. O karon, ang ikaunom, love, gugma. Now, diha sa Deuteronomio 6:5, nagaingon sa in English, Thou shalt love the Lord your God. 1 Corinthians 13:5, love does not behave rudely, etc. O diha sa 1 Corinto 13:5, nagaingon, love thinks no evil. The only real protection from evil is inside the divine atmosphere. Kanang gugma diha refers to virtue love. A requirement for every believer is for him to always reside. Kanunay gyud siyang papuyon diha sa operational divine atmosphere. Nganuman, tungod kay maulang ka na ang bugtong dapit where you cannot think evil. Nakadungog ka. That's the only place where you cannot think evil. Diha sa sod, sa operational divine atmosphere. Puy-anan sa mga magtotoo. Dili ka makaunahuna og dautan. Samtang ato ang kasasod. Di man na itong law of volitional responsibility and punitive discipline. Kitang mga magtotoo, kanunay nagaatubang either of these two. Law of volitional responsibility or punitive discipline. When God's word says, love the Lord thy God, unsang matang sa gugma ka na. Agape love kanang maong gugma. Now, ayaw kalimot sa relaxed mental attitude. Unsa may pasabot nini. Relaxed mental attitude is free from any mental attitude sin. Kanilang doon ka man tulo man ikaklaseng mga dagkong mga sala. Okay? 3 major sins. Ang una, mental attitude sins. Ikaduha, sins of the tongue, sala sa dila. O ang ikatulo, sala sa buhat. Overt sins. Now, if you are free from any mental attitude sin, then makabot nimo, maangko nimo, mapanag-iya nimo ang pagka-relax mental attitude. O ang relaxed mental attitude further means impersonal love. Unsay pasabot sa impersonal love? You are free from any sin. Okay? You are free from any sin. You are impersonal love ang imong gigamit ngadto sa imong isig katao. Or impersonal love means RMA. You see? Vice versa. Agape is an RMA or relaxed mental attitude. So, now, what really is a mental attitude? Unsa man gyud ang mental attitude? Ang verse 1 diya sa 2 Corinthians chapter 10, nagaingon, Now I, Paul, si Pablo, now I, Paul myself, am pleading with you by the meekness and gentleness of Christ, who in presence
am based among you, but being absent, am bold toward you. O diha sa Galacia 5:22-23, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such things there is no law. Now, ang meekness is gentleness of mind. Ang gentleness is graciousness. Mao kanang atong pagtapos sa atong topic bahin sa mental attitude dynamics. So atong gipanginaot nga nakatuna nimo ang mga mahinungdanong mga punto nga atong at dinhi sa atong ministry, Vic Balbido Evangelistic Ministry, ug akong gipanginaot nga nakakaton ka, tuhog ka, nakakuha kag mga punto nga sarang magamit sa imong espirituanong pagkinabuhi. Kining tanan akong balikon, grasya nga gisangkap sa Dios kanatong mga magtotoo. Busa sa sunod gayon, magapadaan kita sa atong pagtuon sa daghan pang mga doktrina. O gidapit ka, ayaw si piyata, pagpadayon sa imong pagsubay nini sa sunod natong pagtuki bahin sa mga pagtulunan sa Biblia nga kining tanan akong balikon, grasyang hinatag sa Dios. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa tanan nga imong gihimo sa among kinabuhi. Bisan pa kining among pagtuon sa imong pulong, grasya kini o Dios nga among giangkon ug amo kining gidawat uban sa tumang pagpaubos nga ikaw lamang ang among tumong sa among pangunahuna o Dios nga amo untang makabot ang espirituhanong paghamtong nga mao kanang bahin o ang sa kinabuhi nga kami makahimaya na kanimo o makakabot na kami yan ang katakos sa pagkinabuhi, katakos sa pagdawat sa panalangin, katakos sa pagkalipay o pagpadayon sa among pag-alangad kanimo o Dios. Samtang aniya pa kami dinhi sa walog sa luha niining kalibutana nga gigamhan ni Satanas. Kami nagaampo o Dios nga imo kaming dugangan sa pagkalig-on sa among pagbarog diha sa imong kamatuoran. Aron kami o Dios makakabot gayon yan ang imong ipakabot ka namo nga tumong nga mao ang espirituhanong pagkagamhanan na gyud sa imong gahom nga gihatag kanamo pinaagi sa lig-on nga pangunahuna, stable-minded, sound mind, nga kami magapadayon gayon sa pagsibog sa unahan hangtod nga imo kaming kuhaon o Dios. Salamat ning tanan uban ni kami sa pagpadayon sa among pagtuon ubos ni ining Vic Balbido Evangelistic Ministry nga mo usab nga giangkon nga imo kini pagsangkap nga grasya. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.